Nga wa ko ini sanay. Nasana man yung kandila na ko. Sab-sab di ah. Sige pabalhin. Wah. Bilag. Adlaw ron nga Miyerkules. Dapat adto unta ko sa tabuan kay wa ko lingaw. Sana all. Yan, pupuyo tang hinusara, taong guwang. What? Wa yun tay mahimo aning kabukiran. Ah, maayo ani. Wa man gyud ko kaadto sa tubuan, Sana may all. pay ako ang lantong duaw ng akong kasagingan. Kay murag daghan na kay guwang da. Ini kasunod Miyerkules, tubo na ko to. Unya akong ibaligya. Kay haron makainom ta og bugnaw ba. Unya dayon maka mubayad sa tag checks. What? Di sa niya ko mahadlok mo ko. Pero kadaot mo bitang naguwang lang kung ulitaw kay piting talawana gid ako ang babae. Matay to akong mga amigo nga katag 3, 4 minyo naman sila. Tag 4 na asawa. Ako wa pa gyud. Paita. Ah, nagtuon na to na ko kung sagingan oy kay bisig daghan na kay buwang. Naaya ang way pangwartahan ay. What? Pag income kada adlaw. Kaya ang nga akong buhaton na no? Ah, husto. Ako na hunaan. Ayaw na kong buhaton ani ay. Naman ka kasagingan akong silingan dito. Ang silingan ulitawong buwang. Ako tong adto ang iyang kasagingan kay dugay-dugay nang kukuha ka suroy dito ko na na jud buwang pasindi ay tingnan ako suroy. Ayay. Sa bayhana. Oh, yeah. Yang nagkupo-kupo pa. Nagkupo-kupo mas may saging. Oh my God. Ay, kadaghang bunga sa buwang, daghang kay buwang. Ay, wait, tagihan ay bisik ko. Sus, kadaghang buwang ko mga usa, duha, tulo, upat, alima ka bulig. Ah, sakto pa yan. Ay, tao yan na pa'y puso. Ah, lagi ko ani gid. Oh yeah. Yay. Yang nagkupo-kupo pa. Ting, uirar buhok. Nya, bigot kay glubot. Sana Sus, all. gwapa siguro ng bayhana. Unsa kani? Gwapa ba kani talikod? Ini katubang kani unsa kay naw? What? Pero madana ni oy. Kay ulitaw jig ko. Naw sige paglingi. Ang guwang pagiging akong gitiman-an nga mga lima ka punuan. Mao pagigipuupuan. Oh my God. Yamat kakin bug sundang. Yay, kabigot ra baglubot. Oh yeah. Yay. Hoy! Hoy! Nag-unsa ka diha ha? Unsa imong gibuhat dire? Ngano man di ay ikaw na ka dili. Mangutana ka nag-unsa ka, wa ka makahibaw. Nga ako ani mga kasagingan. Unya niya pagyud ka sa buwang nagap ka sundang. Tuon ka itumon. Anong imo mang itumod? Ikaw na nagtanom ay. Ikaw sa kita man eh. Ang kahibaw ka. Lugay ko wa ka kahibaw. Nga ako tag-iya ni panahon pa ni sa kong lulo ug lula. Apuhan sa apuhan pa. Dili niya mga sagingana. Nga ika di tig ay pag nana. Ang naman ito na unsa naman ito ni nganong kawatan man. Ikaw tawag wa pulis. Sa may pagpili, ipapriso ti ka o. Aw, aron lang na di ti ka papriso ana na lang. Kay murag wala pag ko ka kuanda kay kibaw naman gyud ka nga ako ulitawng guwang ko. Wa Kini ra yun. Ulit akong buwang. Ulit Ah, unti ka. Kay wa pa man ka kibaw. Tawa mo sa kong guwang. Maluoy taon ka. Wala pa. Ah, sige. Pahangyot pa. Sa ilool ka, pero Sana usa ka all. Kondisyon. Kondisyon. Kondisyon ro. Dai kondisyon. Oh my God. Dali, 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 dali. Asa man ko? Oh God. Oh my God. Mauna ni. Taon ko. Ah. Kitli ka kilaw yun. Ah. Ah. Ayaw sa Wa kay nun, di ka mapriso. Ah. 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 Kuya, inani din No. Ulit ang uwang. No. Adi na, ay na, ay na, mga ay na lagi. Ay na, di na ka. Di na lagi.